Iyan ay mong kapadbi, kung nakasmile ba na? O, nagpasabot na namahaw na isiya. Amen, amen. Inay mong tapad nga, pagkaanin doon sa imong panagway doon, nakita na ko ang dagway ni Jesus sa imo ha. Amen. Manindog ng tanan. And I know na all of us are so excited na dahil kung si Lord. Amen. Amen. Aniha taliliha, because we want God na mahimuha sa itong pagdai. We want God to be pleased by our worship. Amen. Yung mga tanagay na kisay namahaw sa ito ha. Diba all of us, namahaw yun, namapi. Because gusto ta nga matagbaw ang ato ang physical nga pagkinahanglan. But did we know nga, did you know nga, dili lang dahil atong physical ang naginahanglan ng pagkaon. Even our spiritual, ang atong palag, atong spirito, mas naginahanglan siya ang pagkaon. Yan kanil siya ang dapat atong tagbawon karon. Yes, nindot mamukaon ang mga pagkaon nga, physical, kanoon. Pero mas nindot kung mapuno na sa presensya sa Ginoo kay kana ang nindot kas kasinatian. Diba nindot kayo sa pamati ang mabusog, right? Tingana po ng batiyon sa atong spiritual o sa atong palag, kung ato siyang busgon sa presensya sa Ginoo. Ingon bang Psalms 42:1? Yung siya diliya, sama sa usa ka usa, sama nga ang lagsa o usa, dear, nangandoy sa pagpangita sa tubig sa kasapaan. Mauusab ang akong kalag nga nangandoy sa pagpangita kanimo o Dios. Kinsa man dili ang ngani ang kasing-kasing karon, gusto kay nato mahimamat si Lord. Ang iyang mismong presensya ang buhay mo, ibubo sa tumatag sa kamakasing-kasing, and His Holy Spirit will move upon this place in a very special way. Usa naman na itong buhaton, mahimot ang sama sa usagod, na uhaw kanunay sa presensya sa Ginoo. Uhaw kanunay sa iyahang will. Uhaw kanunay sa iyang tubig. Water of the Lord, kung mutagbaw ka na to, tanan na to mga pagkinahanglan, mahimo ka na ikasulbaran, tanan na to mga balatian, adunay kaayuhan, kung muduol ta sa tubig, mao ang presensya ni Lord. Now let's close our eyes, and let's imagine, na naata-atubangan sa dakong kayo matubig. Kung saan na itong buhaton, when we are in that place, pugnaw, lamig na tubig, tinaw. Kung sa atong buhaton, naata sa presensya ni Lord, Ginoong Diyos, ang pinaka-desire ka ng Lord God is you sat, yung i-satisfy ang mga kalag karon Lord. Ang among spirito Ginoo nga gahandom diha kanimo Lord. Sama sa usa Lord God as the near longing for the waters of Lord. So our soul longs for you Lord. We long for your presence Holy Spirit. And this is our prayer of God. Ayaw milabi lang Ginoong Dios. But hapiti ang matag kasing-kasing nga nakinahanglan kanimo karon. You know, Lord God, sa Ginoong Diyos, ang mga ginag-go through, Lord God. But we know, Lord, nga amo kang makaplagan at tanan adunay kasulbaran. Muna, Ginoong Diyos, aniyang makasing-kasing. Holy Spirit, have your way, Lord. Have your way, O God. We honor you, Lord. The waters of my soul.
sa imong pagkamayo. Amen. Ang imong mga binuhat, O Diyos, magsimba sa imong pagkagamhanan. Tanan imong katawhan, O Diyos, pagkadayi bukid sa kalon sa makinabuhi. You are not just our provider. You are not just our healer, Lord. But you are our sovereign Lord. Thank you.
Thank you.
Maybe some man looks at our outside appearance, Lord, but you look directly to our hearts this morning. That's why we believe, Lord, that you are happy and you are smiling right now, looking at us, Lord. By faith, we believe, O Lord God, that we put smile on your face this morning as we worship and as we adore you, Lord. So, Lord, karong kabuntagon, Ginoo, dawat ang tanang pagdayig, dawat ang tanang pagpasalamat, imo lamang kini, O Dios, sa pangalan ni Jesus. Amen! Amen. Okay. Una ta muli, Lord, pwede ba na ako magkita ang mga kamo sa mga first time na itong visitors? It is your first time of coming here, joining the fellowship. Can you just raise your hands if you want to see your face? You want to recognize you? Come on! Natayo ka bisita din eh. Welcome, sister! Welcome, brother! How about upstairs? Napatay mga first-timers? Okay, so the rest are old-timers, regular customer. Okay, this morning, ako kumustaho ng ato ang bisita. Bika ng katapad ng niya, dili necessary ang tanan ko rin na siya. We're glad to see you this morning. We're glad to see you here this morning. Welcome, welcome, welcome. Welcome everyone! Happy to see you! Let's have fellowship muna, babe, para at least ma-energize na! Sige, kumusta, kumusta una? Hallelujah, okay? So this morning, salamat kayo, Lord, sa presence sa matag-usa. Dili una kita manglingkod, but I wanted to keep on standing as you read our text this morning. Sige, tuloy-tuloy lang po tayo. Atong basahon ng ato ang text this morning, 1 Corinthians chapter 13, verses 1 to 13. Nag-iskuti siya about sa gugma. Wala mo yung tag-apil-apil ang mga love months, no? Pero of course, as Christians, if there is a person that ought to love always, regardless of whoever is, it should be us. We will have to keep on loving because God is love and we are God's people. Amen? Okay, 1 Corinthians chapter 1, verse 1 to 13. Atong basahon, pwede ba mo musabay sa kuwag basa and keep it loud ka ng atong kusgun no? Para at least makasabot yung tao at atong i-encourage itong sarili nga matuog yun sa word ni Lord. Sige, everybody, read. If I speak in the tongues of men and of angels, but have not love, I am only a resounding gong or a clanging cymbal. If I have the gift of prophecy and can fathom all mysteries and all knowledge, and if I have a faith that can move mountains but have not love, I am nothing. If I give all I possess to the poor and surrender my body to the flames but have not love, I gain nothing. Love is patient. Love is kind. It does not envy. It does not boast. It is not proud. It is not rude. It is not self-seeking. It is not easily angered. It keeps no records of wrongs. Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. It always protects, always trusts, always hopes, always perseveres. Love never fails, but where there are prophecies, they will cease. Where there are tongues, they will be stilled. Where there is knowledge, it will pass away. For we know in part and we prophesy in part. But when perfection comes, the imperfect disappear. When I was a child, I talked like a child. I thought like a child. I reasoned like a child. When I became a man, I put childish ways behind me. Now we see but a poor reflection as in a mirror. Then we shall see face to face. Now I know in part, then I shall know fully, even as I am fully known. Last verse, and now these three remains, faith, hope, and love, but the greatest of this is love. Shall we all be seated? Salamat sa pagbasa sa pulong. The Lord bless the reading of His word, and the word of God is already anointed. What we need to do this morning is to have always a heart of expectancy and a heart of faith to receive the word of the Lord. Yung nagbantay mo, observant mo enough. So ang ato ang tema this morning, our theme this morning is all about love. Love in any language. Nagugma, nadaghan kay siyag lingwahe. Okay? So sama sa atong gibasa kaganiha as we read our scripture a while ago about 1 Corinthians 13. It's all about love.
what love is and what is the manifestation and expression of love. So henceforward, sa dihang magtuunta karon atong sabton, nga nang importante ang gugma. No, nga ang gugma, dili na siya ingon nga pulong. No, kung remember ninyo, ginawali sa ato ang vision keeper din, love is not just an emotion. Actually, love is an action word. Love is not even a feeling, but love is a decision. No? Kanang gibati tayo, ganahan ko sa iya, love na ko siya. Dili pa na mauigsoon. I-process pa na siya until such time you decide to love that person, a certain person. Amen? So this morning, mag-iskuta about love in any language. Gugma nga daghan kay siyag lingwahe, okay? So magsugod ta. Diba? Nag-improve na ko na ako'y PowerPoint karon. Love and ain't it. Pwede, Kuya Chris, palihog po kuya. Ako, ibalin ako ang podium diri kuya, kahit magbasa ko sa kuang. Sorry ha, kuan sa kanang advertisement sa takadalikid. Gusto ko mabasa sa akong PowerPoint. Okay, so nga to ang isgutan ko is all about love in any language. Love is a complex word or it is very profound. Kaming tagugma, manggut ka na bang, wala yung exact word na makadescribe sa iya ha ba? No one can perfectly describe what is really the meaning of love. Pero as we go along, as Christian, we are privileged indeed because somehow, gipalili ta sa Ginoo ba, unsa gyud ang gugma. Dili gyud siguro ang tanang kahulugan ni ini. Pero kahit papano, God, gina-display niya ba, gina-open niya, gina-reveal niya sa tua what love means. No one can perfectly describe it, but as we grow deeper in our understanding about God's Word, we can say that love has many language. As we go along, as we grow mature, makasabot na tahinay-hinay nga ang gugma. Di na siya word nga gugma lang. Di na po siya confined sa ingon ani nga description. Daghan di kaya siya lingwahe. And for us to understand clearly, nga nung nigawid ko love in any language, unsa di ang word nga language? Unsa niyang simple nga meaning ba para sa di ang masikogamit nga love in any language or love language, makasabot mo sa gudang atong gitumbo kung sa atong tumong nga nung nagiskutan ni ini. What is the word language then? Okay, yung pa ang dictionary, si Mr. Webster. Language means any system, formalized symbols or signs to convey message as means of communication. It could be expressed in words, hand or body movement, or action. So meaning, ang lingwahe or language di ay, di na siya ingon nga kadang sulti lang. Kundili, maka-express mo din na siya through our body language, atong mga hand movement, or it could be or our action. So it goes on to say, it simply means, ang language that it could be verbally or non-verbally used. No? Makaingdita ba nga kanang ang language de, di na siya yung gisulti lang, express lang by words ka, but it could be somehow dili through words but also sa itong mga action, sa itong mga body movement, sa itong mga facial expression, sa itong mga hand movement, it convey message. So dinhi atong sabton, unsa di ay ang love language? Mamintag love in many language or any language, what does it mean? So magtunta karog tulo ka butang, three kinds of kanang love language. Magisgot karog tulo lang, pero ang tulo nga mga subtopics na siya ginagmay nga mga subtopics pod. So unsa man ang tulo ka love language? If love has many language, kung ang gugma daghan kay siyag lingwahe ba, ato siyang mapaabot sa usa ka tao. Dili ni siya confined sa mga uyabo sa mag-asawa ha. It could mean as well to our co-church members. Sa atong makauban sa trabaho, sa atong mga network, sa atong community. So kini siya nga discussion, wala lang nag-focus sa relationship, sa inner relationship ng mga tao. It covers all walks of life, all kind of person. So, unsa man ang three love language nga atong tun-an karon? Unsa man ang dapat natong masabtan? Parang kita nga Christian, yes, maayo man gyud nga makasabot ta sa atong tawag. That's good. After all, ang tumong manggid ni Lord nga nung gipili ta niya, gitawag ta niya, kay iyatang gamiton para sa iyang katuyuan. Para may mutang display nga to sa kalibutan. Kay lagi, kini nga church,
ginasultian gyud ta kanunay nga we are not hiring members dili sa simbahan ba, dili sa PCCC. Glory to God. We are not hiring members, but we are training and equipping leaders. Kaya ato man kung gusto masabta nato dinhi ba nga the moment we receive Jesus as our Lord and Savior, as we respond to the calling of the Lord, we also responded to His mandate to us to be used by Him for His greater glory. Munang ang mandato gyud ni Lord sa atong kinabuhi nga di lang kutob kita mudawat sa iya as Lord and Savior, but we too shall be used as display to the world. Kanang ginabalik-balik kun kanuna ni pastor din dinig ingon bang o say makulili na lang ta say balik-balik na pud kun abang dili pwede nga muunang muundang ang kaluwasan tungod kay naluwas na ta. Kun dili dapat maluwas pa ang kadaghanan kay naluwas na ta. Kana bang dapat na imutang channel ba of blessings or salvation to others because we are already saved. Dapat dili mo stop ang kaluwasan kay naluwas na ta. Pero ang daghan kaayo nga mga rason nga nung usahay, yes, nakasabutan nga gitawag ta ni Lord, pero kadaghanan sa mga Kristohanon, kadaghanan sa gitawag ni Lord, niungot ra sila, kutob sa pagdawat nila kay Kristo, ang nangalagad sila, gato sila og church. It should not be the case. Dapat the moment we receive Jesus as our Lord and Savior, that would be the start of us to be used by the Lord for His greater glory. Kaya ang daghan bang butag wala pa nahibalaan, daghan patag wala na sabtan sa atong mga tawag. Yeah, somehow, God is always reminding us na dapat yun magtuon pag yun magtuon patatungod kay as we grow deeper in our understanding about the Word of the Lord, mas magamit ni Lord to the max. Okay? Muna nga, daghang kay mga area nga ginisgutan din sa pulpit para masabtan yun nato hinahina yung ato ang tawag kung saan dapat natong buhaton. Yeah, kita nga mga Kristohanon, kung na may dapat nga makita ka nato, kanad yung mahimo yun tang example nga na sa mga tao sa kalibutan. But the question is, how to become a good example to other people? One of the great factor, usa sa pinaka-importanting factor nga dapat natong sabton, kung naaman tayo dapat mapasundayag nga to sa kalibutan, dili ang atong sarili, kundili ang gugma ni Kristo nga atong nadawatan, gikan kaniya. That's why, ang gugma, dili lang na siya kutob word lang, or suti-suti ang I love you. In fact, the word love is oftentimes abused or misused. Kaya wala tayo proper understanding what love really means. That's why this morning, mag-isigot about unsa gyud ang gugma o unsa ang language sa love para makasabuta ba how to extend or to give more effort to love others. Okay? So, ang pinaka-objective na ito karong kabuntagon is this. We ought to know the language of love para sa dihang makabalo na ta unsa ang mga lingwahe di ay sa gugma. Ato ni siyang ma-share nga to sa uban. Ato ni siyang mapaabot nga to sa uban. O ato ni siyang mapakita nga to sa uban para mahimaya ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Amen? So, number one, what is the three love language? It is number one, the sacrificial love, agape, close, open, divine, or sacrificial love. Okay? O sa mga language nga importante kaayo niya. Actually, muni siya ang pinakauna yun nga dapat natong makatuna. Nasa man ang agape, divine, sacrificial love? Nasa man niya siyang klase nga lingwahe? Atong basahon ang John 3:16, ang very heart verse of the Bible. Na-memorize naman tatanan, no? Ang sa ganun, John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes on Him will not perish but have everlasting life. No? Kana siya nga verse nag-isgot about sa gugma sa Ginoo sa kalibutan. When we say world, it speaks about us. Nag-isgot na may tungod ka nato. Gihigugma ka ita sa Ginoo. Muna ngayon, gipadala iyang bugtong anak nga si Jesus para pinagi kay Jesus Christ. Dilita mo ato nga to sa kalaglagan, hinuno ah, madawatan nato ang eternal life. Si kinsa nga mutuungan ha kaniya, dili siya malaglag, hinuno ah, makaangkon siya kinabuhing walay katapusan. Ang Ginoo, nahigugma kaayo siya sa tua. To the point, kasadihang nakita niya nga, wala tayong mahimo sa atong kaugalingong tungod kay kita makasasala man, di ba? Nakasala man tapit, pinagi sa atong unang ginikanan. For all have sinned and fall short of the glory of God. Tungod kay nakasala ta, nawad-an ta sa himaya sa Ginoo. Ug nakita ni Lord nga wala gyud tay mahimo on our own. No, wala gyud tay mahimo kung kita-kita lang gyud. Muna gipadala niya iyang bugtong anak
nga na lansang nga ni sa cross. That's why every time makita nato ang cross ba, kaning symbol sa cross ba, dapat we will be in awe. Manganganghata ba? Kana bang unta naging matandog sa itong kasing-kasing gani nga? Dili na din siya yung nga simbolo lang. Dili na siya yung nga kurus-kurus lang. Ano yung bang mga alam, mag-ana-ana dahil mag-ana-ana lang. Dili. Dapat atong masabdan o sagyod ang simbolo, ang kahulugan sa cross. Tungod kay din eh, damatay si Jesus Christ, kaya yung ipasundayag ang iyang dakungkog mga ni kanato. Muna siya gitawag niya siya nga sacrificial love. Iyang gisakripisyo ang iyang kinabuhi. Because in the first place, wala magisala si Lord. Kabalong gitana, di ba? This is just a sort of review. First to be refreshed. No, nga, God loves us so much. Nga wala magyud siya'y sala. Pero gipasaan niya ang atong sala. Kay lagi, gusto niya i-express ang iyang gugmangan ni kanato by dying. Or through his death on the cross. That's why the moment we look at the cross, dapat ato makita unsa gyud kadako ang gugma sa Ginoo sa atoa. Nga may sakripisyo gyud siya. Dili niya deserve mamatay. Dili niya deserve muantos. Dili niya deserve nga kanang pakaulawan, panamastamasan, bunalan. Dili niya deserve unta nga iula iyang dugo nga ni sa atoa. Putungod kay dako kayang gugma nga ni kanato, wala na niya gipanumbaling. Kay focus siya, kung dili siya mamatay, wala tay kaluwasan. That is sacrificial love. Ni sakripisyo siya. Kanang gugma nga sakripisyo ba nga? You are not expecting anything in return. You're doing it because you love that person. And you are not expecting that that certain person will respond or will repay of the good deeds you have done. Kita man kun nga mga tao, ang atwa jud ka ng nature, di ba? Once mo hatag-tag ka na ganing kanang maing kabubuton, utang na loob, nag-expect ka ba nga somehow, it could be na, dili siguro na karundayin, pero in the future, balikan po ta. No, nga na tanga-tanga tong nature ba? Dili na siya matawag ng sacrificial love. Kaya sacrificial love, manggod, dili na siya mag-expect o return or balos. Dihatag na siya tungod kay nahigugma siya. Anang tawhana. Singuana ang Ginoo sa dihang namatay siya, niya gilansang siya sa cross, sakripisyo to siya nga gugma. At ang basa ng another verse, John 15:13. Inga pa din eh. Greater love has no one than this, that he laid down his life for his friend. No? Walay dako kay nga gugma. Walay na iba kaltupong pang aning klase nga gugma ba? Nga gihatag niya iyang kinabuhi para sa iyang higala. Naba mo'y nadunggan, siguro, naagyod siguro, pero ako kabalo, ako as far as I know, wala pa yun ko'y nadunggan sukad. Nga nagpakamatay siya o iyang gitahan iyang kinabuhi para sa iyang higala o sa iyang amigo. Kung naaman o galing himaya sa Ginoo sa iyang kinabuhi, talagsaon ang iyang gugma. Pero panagsaon kay nga kaso ba? Nga usa ka tao, willing siya mo sakripisyo sa iyang kinabuhi para lang sa iyang friend o para sa usa ka tao nga wala niya mailhi. Pero ang Ginoo gihimo na niya kay ingon ana kadako ang iyang gugma. Ang iyang sakripisyo nga na sa cross, nagpadayag na abang ang giun sa gyud niya paghigugma kay dili siya gusto nga ang usak ang bisag usa ka nato malaglag kun dili ang tanan gyud makaangkon og kinabuhing walay katapusan. Muna ang pinaka perfect example sa tao nga naagyoy ka ng gugma nga nagsakripisyo, it's the Lord. Muna kita nga followers ni Christ, dapat magtuon ta aning sacrificial love. Kana bang as we go along in our journey as Christian ba, di ba? Dili man kita parihag mga batasan. No, dili man kita parihag mga kanaganing gibna panghuna-huna because we are uniquely different. Pero somehow tungod kay Kristohanon ta, unya ginamulda ta sa Ginoo nga mahisama ta sa iyang dagway. Gusto sa Ginoo nga mahimo tang makigambit sa klase nga gugma nga naa sa iya. Ha? Nga willing ta mo sakripisyo, bisan pa nga, it means nga, atuang discomfort, it means nga, dili matuman ang atong gusto, kundi matuman ang gusto sa uban. Kana bang gugma ba nga, dili na lang ka manumbaling og para sa imuha, kundi para na lang yud sa uban. Nausa ka istorya ba nga akong nabasahan sa usa ka anonymous writer, o, sa kalibro niya siya nga akong nabasahan niya. Nay usa ka mama ba nga na siya usa lang gyud ka bugtong anak, bugtong nagani usa bugtong gyud na no, isa ka anak. Unya kini siya nga mama actually Christian gyud siya, no, nakaila siya sa Ginoo. Gihimo gyud niya iyang mahimo ba nga madala niya iyang anak nga sa pag-alagad.
But it so happen nga yung anak yun, a few years, early years sa iyahang pagtubo, Kristohanon. Pero pagdako na, pagligid sa mga panahon, nga na-expose na siya sa kalibutan, nawala siya sa iyang pag-alagad. Unya, ako namang gikuhago ng substance, wala gina ako gikuhang yun kayo, ang tanan yun, gibasa ang, gi-write up ang tanan yun. Yung matungo si enda kong gugma, ang bata manggod, siguro po, ang iyahang love po, na ito, na i-point nga, nasubrahan na iyahang pag-atiman ba, pagmahal sa bata, nga wala siya kabantay nga, dili na day mao ang dalan nga gikuhan sa iyang anak, hindi ka nang gilaktan ba, kaya medyo na spoiled siya, kay one and only lagi. So nidakugid ang bata nga spoiled yun siya as in. Nahimoy siyang delinquente, nahimoy siyang pasaway sa iyang mama. To make the long story short, niya, abot yun ang panahon sa iyang age na ba, legal age ng bata nga, na naabot siya sa kanang grupo ng mga notorious good nga mga gang. Niya dito, bisag unsa lang ilang buhat, siguro nag-drug dealer siya, unsa ba din ha, nag-abisyo siya, bisag unsa lang yun iyang ginahimo. Niya tungod sa iyang kaso, nadakpan siya together with the group niya, siya yun ang natamaan kaayo. So tungod kay grabe ang iyang offense sa government, napag-point nga tungod sa ilang mga deals, siguro nakapatay siya. Basta grabe yun. Tungod kay niabot man yun ang jury, niabot yun ang hukum sa iyang, ang iyang yung kabayaran sa iyang mga sala, kamatayon. Nasentensyahan siya o kamatayon. Nga tungod kay, wala na may mahimo ang mama kay mismo ang court, ningon naman ba, ang imong anak, dili lang lifetime imprisonment. Mamatay yun siya through death sa electric chair. Gul kayo ang mama, nihilak siya, pero wala niya gimahay ang Ginoo, ha? Mato nga yun siya nga, wala namang kay mahimo, kaya nga namang nahitabo sa akong anak. Gidala yung anak nga to sa prisuhan, gipriso siya. Yung samtang nagpaabot sa iyang sentensya sa kamatayon sa electric chair, ang iyang mama, wala yun siya'y undang. Layo man ang prisuhan nga to sa ilahag yung city, sa ilang balay. Pero ang mama, almost everyday, gadala yun siya, gaadto siya sa iyang anak, kinibisita niya. Nga tungod kay near death naman sa iyang life sentence, ang gobyerno, ang prisuhan medyo lenient na, di ba, ginahatag man ang sa mga kagustuhan, kung hapit na gud mamatay ang pinangka ng misentensyahan mo to nga. Niya to ang mama, kada adlaw, ginaadto niya yung anak, itaga niya pagkaon, ginapray niya, ginahag niya. Muto, ang piniri niya, ang ayang anak tungod kay suko kasi siyang maginabastos niya ang mama, ginabully niya ang mama, ginasultian niya mga harsh nga words ang mama, meaning wala gyud siya repentance. Wala gyud siya nagmahay sa iyang gihimo. Hinunua, suko kasi siyang mama. So every time nga mag-visit iyang mama, ginapasakitan sa iyang anak. Muto usa ka kapriso sa kanang isa ka guard sa prisohan, ido sa iyang mama. Siya, ma'am. Nganong sige man kagbalik-balik din hi ma'am, bisita sa imong anak. Nga imong anak, sa ato lang ng lingwahe, bastos man na kaayo. Wala man ay respeto sa imuha. Wala man gani siya gapakita ni kamay nga gugmangan ha sa imuha. Gitalikdan man gani ka sa imuhang anak. Nga nung sige man kagbalik-balik, dinibisita sa iya. Nga wa naman kay makuha sa iya. In short, ingon pa ang katong jail guard. Isya nga, why you keep on coming here when your son doesn't love you? He even disrespected you. He is not mindful of your feelings. Kabalo kong siya tubag sa mama. Yes, he doesn't love me, but I love him. Simple lang, wa na mi tubag ang gwardiya. Yes, wala na higugmang akong anak sa akoa, pero gihigugma man ako siya. So kung sang klaseng sakripisyo, kung sakripisyo man niya akong gihimo nga pag-anidri at matag-adlaw niya, wala akong makita nga response sa gugma nga akong gitinguha sa akong anak, so be it, I will not stop loving him because yes, he doesn't love me, but I love him. Yan, nihilak siya. What a love. Kita kaya, kung kanunay tapasakitan ba, balik-balik na lang ba, sa ato ang membro sa pamilya, sa atong kauban sa balay, sa trabaho, makaya ka na to. Human as we are, our reaction could be, dili ko niya inganaon kaya wa siya nagpakauna ko. Wala siya nakagasto sa kuha. Wala siya nahimong maayos sa kuha. Siguro yung nata atong reaction. But God showed to us how to love a person in spite, despite of who they are. Because God loves us in spite, despite of who we are.
That's why John 3:16 says, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son." Nag-inusara niyang anak, gihatag niya sa tuwa, kay gusto niya ipakita ba nga, gihigugmag yun ta niya. Dili siya gusto nga maadto ta sa kalaglagan. Hinunua, muadto ta sa siguro nga kinabuhing walay katapusan. Atong palakpakan si Lord anak. Ikaduhang love, sustaining love. Kaganiya, sacrificial love. This time, sustaining love. Muna siya ang klase sa gugma nga dapat yun ang atong batasan yun din ang ma-develop. Kaya it is very hard to sustain. Kanang mulahutay ka ba? Sa usa ka butang kung wala yun, kay dapat nga i-practice sa imuhang kinabuhi. That's why 1 Corinthians chapter 4, sa 4 lang kung magsugod ha, i-describe din yun sa ang dapat nga mga karakteristik or batasan nga dapat maanaa sa atua para ma-practice nato ang sustaining love. Ang sustaining love manggod, dapat natay effort dinhi. Natay ka ng buhaton ba? Nya dapat atong sabton nga kinahanglan yun nato nga buhaton ni siya, otherwise dili gyud ta mulahutay. Dapat naani siya mga batasan sa atua kay kung wala ni sa atua, mo give up gyud ta. That's why love. Ingon pa ang 1 Corinthians 13:4-7, for us to have this sustaining love, we have to be this kind of love. Love is patient. Love is kind. It does not envy. It does not boast. It is not proud. It does not dishonor others. It is not self-seeking. It is not easily angered. It keeps no record of wrongs. Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. Muni siyang klase nga batasan o characteristic nga dapat yun, maanaa ka na to. Mutubo sa atua ba? May na itong lifestyle ba? Gusto ta ba nga itong gugma sa atuang bana? O sa atong asawa? Sa atong mga kabataan? Sa atong pamilya? Sa atong network man? Sa atong community man nga nagtrabaho ta? Sa atuang mga trabahoan? Kay challenge man yun tayo binawan din? Sa atong community diri sa Panabo or a nation as a whole? Kung gusto ta nga makasustain ta ba, mulahutay ning gugma ba nga, kanabang mubati ta sa ilaha kung sila na ay mga kapakyaso, na sila sa moment nga, na sila sa kanang dili maay nga sitwasyon, kinahanglan nga, naani siyang klase nga batasan sa atong kinabuhi. Kanabang ang gugma mapailubon o maluluyon. Mabito nga diri sa atoa, ang atoang purpose man is to love God and to love people. Diba? We should have compassion to God. Love gid nato si Lord first and foremost niya. Love nato ang tao. Pero pangutana na ka, daghang mga tao nga dili lovable. Lingay mong katapad, yung lovable ba na siya? No? Siguro yung mga katapad kang kay lovable man, kay PCCC man, no niya, ay okay man kayo sa dealing sa imo. How about sa atong pamilya? Sa atong clan? Sa atong mga relatives? Sa atong mga katrabaho? Diba? Na yung mga tendency nga, i-challenge gid ta. About sa atong expression sa ilang love sa ilaha. That's why we have to put on this kind of kanang characteristic or attitude. Kanabang mimutang mapailubon o mapasayloon. Ang gugma dili mapahitas un o bastos. Love is not rude. It's not proud. Dili siya garbuso ba nga. Murabag, he thinks of himself highly or higher than others. Love, ang gugma dili mamugos sa kaugaligong kagustuhan. Dili siya mag-insist. Ako ganang kay kuaning verse na nagingon ba nga, love is not, sige daw, wala pa, palihog, balik. Love is not, it is not proud, it does not dishonor others, it is not self-seeking. Dili siya ga-after, unsa lay gusto niya ba? Unsa comfortable sa iya ba? Kay oftentimes, i-challenge magyutaan ng mga tao ganing nga, i-connect na Lord sa imuha nga, dili kaganahan sa ilaha. Kami ni Pastor Ding for almost 32 naman may mga, hapit na may mag 32 nga minyo. Pagsugod pa lang namudaan sa ministry, kabalo ka, unsa ang training ni Lord sa amuha, kadang pag-iranay sa mga kauban sa church. Kailailahe mag mga batasan. And we try to practice kanabang different stroke to different fox. Nag-practice si manabang kanang mag-adjust ni, kung kinitawa ni, ingon ani siya, alahiyon po namong batasan. Pero niabot mi sa punto nga gikapuy mi. Ngamurabang, we want to give up our calling and our ministries. But God reminds us, dili tao ang nagtawag sa amua.
ako ang nagtawag sa inyo. So padayon lang yun mi, regardless of the discomfort. Yeah, ayun pag din eh, it keeps no records of wrong. Kanang dili ka magkanang magtago ba, di ka magtipig ba sa mga sala sa imuhang partner ba, sa imong mga anak ba, sa imong kauban sa trabaho ba? Kaya kita mo yung mga tao, ang atong natural tendencies ba? Kung na yung mga tao nga, kanaganing nakahiubo sa ato, or nalagot ta ba, in short, kay tao man kita, namatingan ang mga emotions, dili ta ganahan. Yeah, kay, kung dili ka makakonfront sa iya right away, ang tendency na, imo mo nang i-keep for a while. Imo mo nang tagu-taguon. Yung mga din tabang, sige lang, anyway, time heal wounds. Ya tungod ana nga kanang principle nga time heal wounds, okay nawala na murag okay na. Pero pagligid sa panahon na bikil na pud siya tungod kay wala na deal to siya nga problema, ni kuan siya, nasapaw na pud siya or na nadugangan tong mga gibati nimo. Without us knowing it, what we did actually is that because we never deal or we never try to deal that certain problems, wala ta kabalo nga ang ato ding gihimo, we keep the records of wrongs. Atong gitipigan ang mga gihimo niya ba? So pag-abot sa panahon nga ni buto na yun, daghan na yun, nagsapaw-sapaw na siya, dihan na ta nag-flare up. Na ni mga reaction nga dili maayo. Nga di na natong ma-hold ang atong emotion, kay lagi, dugay na yun kaayo ning giantos na ko sa imuha ba? Daghan na yun kagihimo sa ko ang pagpasakit ba? Nga diha dahil nang imuhang gi-confront siya, pero wala na. It blow out of proportion, can he pile up naman siya because you keep the records of wrong. Kami ang common practice na munihani ni Pastor Ding, dili magyong may perfect na couple. Though we oftentimes says that we never quarrel for 32 years, and until now, we keep that record na wagin may nag-away. Pero naging mga panahon na yung mga tendencies bang, o siya mag-istoryahanay mi kay, naghamang gumi ka ng moment of talk, siling mag-uminihanay mag-istoryahanay, alay, sharing of ideas, of thoughts. Naging mga panahon nga, diligid mi mag-abot. Yeah, kita ba'y gading nga babae, kaya nabang murabang sensitive ta ba, emotional ta ba? Napo ba'y tayo mahiubos po ko sa iya ha? O it could ba'y mahiubos po na siya sa kuha? Pero unsa nakalindot sa among relasyon kay paghuman sa realization nga nalain ko kay Hani na hiubos ko sa iya, I really push myself. Ginapush ko na ako ang sarili na kung ako'y maduol sa iya una. Bahala pag ang nahitabo siya gud ang nakapasakit sa kuha, pero after all ako man siyang bana. Wala may mawala sa kuha kung ako siyang duulon. Kay dili man mi kaaway, friends man mi. Friends in love. So, amo yung ginadeal dayon ang problema, muna nga, wala mi galista o problema. Wala mi galista o sa mga kasaypanan sa usag-usa. Kaya kung sayop imong pangitaon, sa imong partner, sa imong mga anak, sa imong kauban sa network, sa imong ka-co-church member, daghan kag makita nga sayop. Kaya we are not perfect actually. No one is perfect. That's why, kung atong tanawon kanunay iyang kasaypanan, it creates, masaman, division. It creates hatred. In the long run, maguba na ang relasyon. That's why Proverbs chapter 10 verse 12, ingon siya, hatred stirs up dissension, but loves cover all things. Nga nung niabot min sa point ka, nasuko na ka. Tungod kay, wala mag-deal dayon ang problema. Gikip, nag-keep mang kag records of wrongs. Ya kana siya nga feelings nga nagatipig ka, wala ni mugidil ang problema, nagpile up na siya. Ya paghuman ana, naanay something nga nitabo sa imong kinasuluran. Nasuko, masuko na ka. Pero kung galing nasuko man ta niya, nakasabutan nga ang Dios gugma, ya gusto to nga ma-sustain ang atong relationship, ma-preserve ang atong relationship, atong buhaton, atong i-practice ang pagpailob ug pagpasaylo. Ayun pa din, hatred stirs up dissension, but love covers all wrongs. Tabunan ra gyud na kung kabulot ang mahigugma. Another, he who covers an offense promotes love, but whoever repeats the matter separates close friend. Kinsa ang kabulo mo tabon ba? Kaya ang gugma, manggod mo, palabay lang manggod na siya. Awa lang gud ang Ginoo. Kung seryosohon gyud ta sa Ginoo, wala magi makwalify sa atoa sa langit.
Kagahian man tag-ulo. Dili man tadayon mo follow. Sa kadaghan sa mga wali ng atong nadungod, wala man ito gina-apply ang tanan. That's why the same problem nagabalik-balik sa atong kinabuhi, pero God never gives up on us. And God has no plan to give up on us. Kita siguro mag-give up ta sa atong friend, mag-give up ta sa ato ang mga kahigalaan, tungod kay wala na ta nalipay sa ilan nakapasakit sa ato. Pero ang ginawala, yun, dili siya mag-give up. Pero ang gihimo ni Lord, He covers all our sins through His blood. Pinaagi sa dugo ni Jesus Christ, gitabo na niya para sa atong kasalanan, because without shedding of the blood, there is no remission of sin. That's why gusto ni Lord ba nga, as His followers, dilang tayingon nga mga simple lang nga mga anak ni Lord, kundili iyagit ang mga pinalanggang anak. We learn we should practice how to cover an offense. Kung may taghiho covers an offense, it means forgives easily. Dili na lang ta mag-mindful unsa kadako, unsa kagamay, unsa kasakit iyang gihimo. Kung kami ni Honey, mindful lang mi sa mga nabad na nasinatid ang mga kasakit sa mga kasing-kasing, through the years, dugan ni mi ni-give up sa ministry. Pwede nga nga, unsa may maamo kung mag-give up mi? After giving up sa among colleague, unsa may tabo, what's next? Mga lagad, mag-helpin mi sa Ginoo. So might as well, let us face on this battle. Yaka nasakitan man mi what we did, we forgive. Because we believe, he who covers an offense promotes love. But whoever repeats the matter separates close friend. Mga kaigsuunan, kaya nagagis nagbalik-balik, kaya nagisigot sa problema, mag-careful yun ta anak, kaya somehow it will separate relationship. It will give division. 1 Peter 4:8, above all, love each other deeply because love covers multitudes of sins. That is sustaining love. Kung gusto natin masustain ang love nato sa usag-usa amongst us, let us practice this. At ang balikon ng 1 Corinthians chapter 13:4-7. Sige, dabi atong basahon. Everybody, read. Love is patient. Love is kind. It does not envy. It does not boast. It is not proud. It does not dishonor others. It is not self-seeking. It is not easily angered. It keeps no records of wrong. Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. That is sustaining love. Gusto to ba nga mo sustener, mulahutay, ato ni siyang ipraktis. Dapat mahimutang maayo, mapailubon. Dapat atong ipromote kanunay ang maayong relasyon. Kabalong may suon, dili man gunding nga feeling lang, i-work out, mangyud-good na siya. Kaya namog yung mga bag-iranay yun, hangtod buhi pata, inunta mo, hangtod buhi pata. Bag-iron yun sa Ginoo sa usag-usa. Bana o asawa. Abi ninyo, kay dugay na mo nagpuyo, okay na mo dili, oy. Karon ako nasabdan ba nga, si Pastor Lee na senior citizen na, sorry han, kuanta ka gilaglag takahan. Okay? Karon ako nasabdan nga, si Pastor Lee ka ng senior citizen na ako po, I grow older, nag-menopause na po. Na yung mga changes sa akong attitude ba nga, dili ko gusto. Pero sahay mo gawas, yun siya, baka nandali lang ko magsapot, gamay lang istorya ni Honey, mura kong mapikun. Ya, anak, kanindot lang, kay makarealize ko dayon ba? Maka-bounce back ko ba? Ko nga, ala, di man ito mo akong bisuti kay Honey. Nga nung musing ka, bang yun? Nga naman yun, o sa ako yung late night, no, si Honey, kabalo ko, kabalo na siya sa ko, ang kanang change of attitude ba? Wala mo ni sa ko, kanina ito. Pero nandiyo kay attitude ka rin ba? Kanang musulti ganin si Honey, ginakat na ko dayon. I'm sorry, Han. Sorry kayo, Han. Kabalo ko, aminado ko, ana. Ya, si Honey, kabalo ko nga, muhundong ko siya, kadali, kay ikat na ko siya dayon ba niya? Maka-realize dayon ko ba nga, dili mag-itumao? Dili good lain akong istorya. Dili good actually nga nag bad words ko. Pero the mere fact bang mura gi disrespect na ko siya gani. Mo grieve ko na akong heart baka na mutalik ko dayon ko niya man mo modol dayon mo munduko-duko dayon ko niya. Gina remind ko sa Holy Spirit nga don't do that again. Kay after all siya ang imuhang bana. So di ka ganahan siya ang istorya patungod kay bana nimo siya paminawa lang. Mo di ka ganahan ayaw buhata. Pero kung tama siya buhata.
Una siya usay, karon lately ang akong struggle man akong nagtiniguwang namang yung kada akong term man, nagtiniguwang. Nagidara namang yung kuwing, anak ko yung mga attitude banga, karon lang yun ako na siya nabatian ganina, magstuyan mo niya, dali ko mairita, ano mairita mang yung, dili mang yung actually, kairita-irita ang mong istorya, pero mo gawas gid siya ba? Yan, musuti si Honey, wapagani ka human, human na, mag-ana, dahil ko ba niya, makarealize ko, ay Lord, sorry yung kay Lord, dapat dili na ko gingon ana si Honey. Muna nga akong means gani nga ako siyang nanaganing, makapangay ko pasaylo sa iya, kagabi, before give me mag-sleep, mga yung kong sorry sa iyo ha. That word, I'm sorry, diligin na siya, lisod sa mga doonan, sorry han, love pa ko ni mo, sorry han, magbaldita ko. Kaya makarealize, mangkukuda yun. Nga nung ginahimo na ko na siya, kaya gusto ko ma-preserve, ma-sustain na nga mong love. Kaya it is a choice kasi. Nga nung nag-minyo man kasi mong partner, kaya nagunaw na ka, siya ganda yung mong partner for the lifetime. But remember this, ang imong partner, dili na siya perfect. Masayop yun na siya. Yung kung gusto ka bang mulahutay inyo ang gugma, mag-uban yun mo nga, kanabang inyong gi-pledge, inyong give-out, that you will love each other till death do us part, may tabog yun na siya. You have to sustain that love. You have to practice to become patient, to become kind. Dili ka magselos. Yung iba niya magselos-selos, ganun magselos man. Ang gara-gara, ano magselos man? Nga, mas guwapo man ko kasayahat. Ano magselos man? Insecurity mo nang magselos. Bitaw, no? Yung anong awayod bang yun, nga pwede man siya istoryahon. Diba? So, decision. If you want to sustain your love, to have a good relationship, practice this love language, sustaining love, and practice this, what is written in 1 Corinthians chapter 13, verse 4 to 7. Last nga kind of language. So ito, number one, sacrificial love. Number two, sustaining love. Number three is sincere and expressive love. O, di ba? Na-flowers. Namang yung mga bulak, ng mga halin doon ba, mga chocolate ba? Sincere and expressive love. Ang text din ni makita sa Romans chapter 12, verse 9 to 10. Ang tagingon din eh. Okay? Love must be sincere. Hate what is evil. Cling to what is good. Be devoted to one another in brotherly love. Honor one another above yourselves. So sincere, kana bang tinuod yun ba? Walang halong kaplastikan. Bisag tupperware, dili siya pwede. Ang tinuod yun, genuine love yun. Expressive, meaning kana bang imo yun siyang i-express, imo siyang ipadayag. No? Kay, whether we like it or not, though we are differently unique, lahi atong batasan, pero kita as individual person, namang kita ginalong, nga atong makita ba, nga expression of love sa atong partner, sa atong mga anak, sa atong mga network, co-networks, sa atong ang PCCC community. So, kinahanglan niya ato ni siyang i-practice kaning sincere and expressive love. Now, ang question, how? Unsaon man? Kung gusto tang sincere or genuine or kanabang love nga ma-express na to, mapadayag na to, makabalo sila nga love na to sila, unsang atong buhaton, na ilima ka, simple lang kaay nga practice nga kung atong katuna ni siya, happy ang life. Happy ang wife, happy ang life, happy ang husband, happy ang mga anak. Number one, what are kinds of expression? What are some expression and under the sincere and expressive love that we ought to practice para mapaabot nato sila ng ato ang lingwahe ba, ng ato ang manifestation or expression of love. Number one, words of affirmation. Love expressed by sincere words of encouragement. No? Gugma nga atong isulti o atong ipadayag pinaagi sa pulong nga makadasig. Tama ba ko Galatians chapter 6 verse 9? Tama ba ni siya nga verse? I don't know. Do not be deceived. God is not mocked. Whatever a man sows, he will reap. Diba? Kung unsa atong gitanom, mo punay atong anihon. So, din is a number one nga words, okay, madin na siya. There is a number one nga words of affirmation. Ang atong itanom dinhi nga words of affirmation, sa word affirmation itself, it means positive words. Kanabang pulong ba nga makadasig sa ilaha? No? Pulong gani nga maka-lift up sa ilang spirit because it is positively spoken. Imbis nga critic, dapat
affirmation. If this is your love language, you can feel most cared for when somebody is open and expressive in telling you how wonderfully they think you are, how much they appreciate you. So kini siyang klase di ay nga love languages. Kana bang ang imong ginahimo, gina-express nimo ang imong gibati. Take for example, bing ka ba nga, uy, gwapahan na nimo karon love. Uy, nagkadugay, nagkagwapa gyud si sana ba? Sexy na kaayo ba? No? Sa imong ta ba nga, oh, butana gyud nimo, uy. Kana ka, sa imong ka ba nga, uy, nagkadugay lagi, imbis ka nagkaidaran ka, nagkabata lagi ka. Diba, word of affirmation, positive man na siya nga words, instead of critic. Ang atong isulti ka ng mga positibo, ka na bang kung usayang na-accomplish for the day, mga ginikanan, kung imong mga anak, nga nang kuhan, ka na bang nasili talagsaon nga talent, achiever sila, express, not proud kay ko sa imuha ba? Keep on keeping on. We're just behind you. We will support you. We believe in you. Mag-iwan na ba? Diba maka-lift up na sa spirit? Instabing ka ba nga, unsa manim grado, uy nga, paningkamot sunod, dako pa yung mong baon kaysa yung grado. Diba? Bisang pag tinuutod nga, mas dako pa yung baon kaysa yung grado, sige lang. Basta kayo nakapasar lang, okay ra na. Si Duterte ba ito, ingan siya nga, nga sila tag 90, tag 80 na ilang, si President Duterte ba? Yan siya akong mga classmate, mga bright kaya ito. Tag 80, 90 ilang grado. Ako 75 lang, pero na-presidente man ko. Diba? So ana, bawat nakabalo, siguro, yeah, sigurong grado ko, pasang-awa lang, pero engineer, teacher, successful businessman, ayaw i-confine ang imong anak sa kana nga grado, kay bonus na ng grado. Importante ilang character, ang ilang devotion kay Lord, ang ilang passion sa pag-alagad. Kay mo ano ra na, everything will just eventually follows. That's why, express yun siya. Mabito nga karon no, bisan to, dili man yung kapaki-Facebook, dili man yung kapaki-Twitter, pero ma-appreciate ako ng mga tao, gani nga hilig mo gamit ang Facebook. Kunya, mo ano sila, mabutang sila sa ilahang page o ka ng mga positive words, mga positive vibes, dili ka ng mga marites, ay ng mga TikTok, ay mo sige ka ng forward na ng BTS, oy, ka ng mga gwapo ng mga Koreans, gwapo mag-yun na sila, pero mas gwapo mag-yun si Jesus Christ. Diba no? At so ayaw mo sige ka ng share-share, ana. I-share na lang atong post, ang atong page, ang mga pagwali, ang mga equipping nato. Kaya wala man tasuhuli ang BTS, dili ko na sila makaluwas nato. Diba? So, let us change the paradigm of our thinking. Nga kung ugali naman tayo ibutang sa atong wall nga positive nga mga words, kada maka-uplift sa atong spirit. Maka-uplift to encourage to somebody else. That's why, kaning words of affirmation, kana bang letters? O sa ba bang letter karon sulat? Na ko'y friend ba nga, may yung gina siya sa kuang nga, ay sorry friend, gusto ko magpadala sa imuha o package, pero wala ko naka chance magpadala. Pero kaya ito, kapadala, di ko sa ginag, may nagungabutang. Oftentimes, ayun yung ika nang ibalo sa kuwa, don't worry about the gifts. Though I appreciate the gifts, but I appreciate the Christmas card or birthday cards more. Muanda, ganyan siya kay, ganahan yun siya makadawat o Christmas card, mga letters, ginagmay lang, mga birthday cards, mas ma-appreciate na niya. Nga na po siya ang tao ba nga, yung words of affirmation is through letters or through cards. No? So, isusiya din mong kagalingon, unsa man ang mga practices sa imuhang bana, sa imuhang partner, sa imuhang mga anak, o sa imuhang mga co-workers, or co-networks, nga ganahan ka, kanabang sutian ka nila nga may ka nga leader, kanabang sutian ka nila ba nga maayo ilahang gihimo sa imo, or everything nga positibo, kung ganahan ka nga certain action or words, meaning ang imong love language is words of affirmation. Kung gusto ka nga kadabunta, ako Jude, ang akong love language kay Honey, kabalo na siya, words of affirmation. Pag mata sa buntag, wala pa miya nakamumog, wala pa miya nakahilamos. Lagyo lang, Mitch. Ang amo din ang word, good morning, Han. I love you, Han. Tubag din sa nila. Honey, say, kaya tulog pa siya, mura pa siya ganang katulog. Ba? Tubag na ba? Tubag na. Love you. Ay, dili ko gusto, anak ng puso. I love you, Han. Okay na ko, anak. Okay na ko na, ganang na-energize na ko na, ganahan ako na muluto, ganahan ako na mo-vacuum sa among kwarto. Pero kung wala gina I love you, makalimut, uy, wala man di ka I love you si Honey sa kuwa, magkatawag na si Kuya sa among si Jello. Uy, wala pa, ako na siyang sukmata, na wala pa ko ka-I love you sa kuwahan. Aming nga siya nga, okay, I love you. Kaya sa kuwa din, ako din love language is words of affirmation. Kanang i-express, isulti yud ba?
Nya nya maka-discover pa mo sa akong love language. Nya na lang taganta mo surprise. So, si Pastor Ring po sa lahi nga bahin, nang iya pong love language lahi. This is number two. Okay, number two. What are the other love language under sa kanang sincere and expressive love? Acts of service. Kanabang maulagad lang yun ba? Kanabang muhulip? Bahalag siya tanan mo himo. Ingaw na ana si Pastor Ring. Dako secret isulti sa inyo, ilang magsaba sa iya ha, pero naminaw siya. Pagsugod na mo sa relationship, sa dihang nangulitaw si Hani sa kuwa, ang yarag yung giingon sa kuwa nga, Han, ah, day mo na mong tawag, day, istorya ta. Oy, Hani, sorry Han, I love you Han. Siya, day, istorya ta. Naku, sige pastor, kanusa man yan, nagtraba mo ko that time sa Stanfield ko. Okay Han, sige. Siya dito na mag-story sa Davao, no? Kung sa Davao of all the place, yan ang may panamo. Okay, gikilig-kilig po ko. Davao go, di ba? Kanito ka to, Davao with something. So, ito yung Davao, paubot ito yung akong gidala sa Osaka, kananan, di na ako kayo naman doon sa ito siya, Han. Abi na ko, kung sa, though, in my mind, kabun ako gamay, sagit kayo. Basing una na ganing lalaki, magpasikreto sa sekreto, bibo ginapagkahuman, di ba? Sabi siya siyang, kabalo ka, day, anarayan ko ano sa ko. Wala ilain pasundayag, wala ilain. Dili magod si Honey, kada ganing kuan nga tao, hiligod flowery words, dili siya expressive in words. Siya, day, ako yung nakita ba nga, sa diyan na malandong ko sa Ginoo, gigamitan ko, day, Biblia? Asara ka na, ekwistuhanan man ko, mature. Di, minaw po ko, kanay, basig walihan ko, ani daan. Di, walihan yun ko, igunana siyang tudkaroon. Walihan ka, basta muban ka niya, tapad mo, walihan yun ka. Haday, ako yung napamalandungan ba? Sa dihang malandong ko kay ako, nanginahalan yung ko partner sa pag-alagad sa Ginoo. Kung akong nakita sa imuhang, timbang yung ka, tabang yung ka sa ako sa ministry, kay namaka-aktibo mo yung ka sa buluhaton. Yan yung nakita nga, dati naman yung ka worship leader, yung sa pag-iabag-iabag usahay, pero kay maningkamot man. Hugti gamay. Ang buti pa sa patang hugti di ay sharp, yabag. So, imong i-transition gamay. O, kasi pagka ng hugti, ba sa kantara ko. Yan siya nga, sige, dahil na kong, ang sabuti pa sabot, anak, pastor. Siya ka nang, kung nauna, agmayo, iampu sa. Ah, grabe po siya ka ng style, ba? Iampu sa, religious, good kayo. Baka na bang, grabe good ka spiritual, iampu lang sa, dahil, pero kaniya ko, ang nananay, in short, gusto siya nga, manguyab sa kuha, yung himong kunyang asawa. Ah, grabe do. Kaya ako siyang ipantos-antos kay Pilipinang hiyo. Kaya mag-Filipina po ba nga pa-heart to get na yung nagod easy girl. So, pato kayo do kay Bo. Ako siyang ipantos nga may. Pantos mo siya, okay. So, siyang paawa siya na sa kuha. Lililis ako. Mulabay kayo yung personage. Ano mo na? Akong ilang-ilang siya. Ang amyang personage yung unahan eh. Yadalan din ha. Yadihan na pita kay kanang karsada na siya. So kada buntag, paglakaw na ako, ato ko sa office, siyempre sexy, guwapa. Yung paglakaw ko, pakindog-kindog. Yan na, babaya po kwesta niyo, pag magpalingi-lingi, ipo di kabalo ko nang ulitaw naman. So siyempre, ano? Hello. So si Honey, wa ko kabalo. Ano, ang hupo-hupo na siya. Napistoran ha, pag ninyo na mo. Tuot man, to make the long story short, nag-uyab na mi. Pero kabala mo sa court, sa among worship, sa course ba, sa among pangulitawhay, never na nag-mention si Pastor Lingog, I love you. Niya ako kay, umurabi ako ganang romantika ka iba, wala man ginisutik, I love you. Eh. So nagduha-duha ko, nag-second thought ko, kay for me, tinood yung intention ko, makadungo ko anang magic words. Tag-uyab na lang ni, wag yung I love you, sister or brother. Niya later na sabda na ako siya, kay bisag atong uyab pa miyang, he had the expression of love, ginapalangga lang yung kuniya. Kung maglakaw mi, dapat yun na siya sa kanang danger side, na may mga uyab no, lakaw niya, diri ang karsada niya, diri mi, kita, diri ko sa may sa karsada dapit, mubalhin yun na siya kay, bahala na lang maligsan siya, siya lang. Safety ko. Di ba? Ana lang gugma. Kauban dali kay mga uyab kay maguban sa dalan yang babae naman didapit sa may unsa man uy. Nya kung kitahay mas side sweepan, nagtinanga man ka, ikaw ang tanga kay dapat dito ka sa danger side. Sa man uy. Nya kani adto, basta na ako'y bitbiton unsa kagamay, dalon yun na. Ako li daladay kay basig bugatan ka. Ah, kilig-kilig pugda. Happy kay ko. Yan mo, sakay mi sa kanang mga jeep, kay jeep pa man kaniya itong Hilux.
dili gyud na siya mo sa kay una kung di ko maplastar. Ha? Langkod sa ko, di ba? Pero walay, I love you. Pero I understand later, a little bit, ginagmay nga. Ang yung expression of love is act of service. So wala ko ga-demand. So wala siya nahimong issues sa amuha. And it could be the case for you. Ngasay, nag-expect ag something ba? Yeah, at the end of the day, dili mao ang ato ang nadawatan. Kay lahi day ang expression of love. Ang pag-alagad. Pagsugod na mo og minyo, pagpanganak na mo kay Kuya Chris, wala jud kusukad na kalaba. Hangtod 3 months. Di ko kabalumuluto, siya nagaluto, siya gahakot kanang tubig. Ah, grabe si Honey. Longer na kayo si Honey ba? Kayo promote yun ako kay si Honey ba? Kanya, siya tanan. Nasabta na ako nga, di nito siya expressive by words, but he is expressive by action. Act of service. Sincere and expressive love language ni Honey sa kuwa. That's why no wonder nga hangtod karon manang gini-gani niya ba nga, ang akong asawa, di na ako siya gihimong katabang, kaya ako nag-hire o katabang. Gihimo na ako siyang reyna. Exactly. Reyna jud ko, but eventually I learned my papel. Kabulo po ko sa akong role. Dili pwede nga siya all the time magluto. Nag-learn ko how to luto. Nag-learn ko unsang paglimpyo sa balay. Nag-learn ko unsang mga household chores. Kaya kabalo ko, iya po akong gitudluan. Nag-set man siya example. Mamang niyang love expression sa kuwa. So I have to reciprocate. Balusan ako siya the same service tungkol kay mamang po diyang love language. So kung alagaran ako siya, it means to say, masabda niya nga, love na ako siya, kagi alagaran ako siya. Kabalo mo hangtod karon si Honey? Hangtod karon kabalo na si Kuya o si Eli. Ako gud gihapon nagkatimpla o kapi sa iya, ha? Milk magabi, pag before mi matulog, yun siya nga, ganaman kukuhan kung ikaw yung timpla. Naanad lang yun siya nga, ako itigtimpla. Gigang pagbinyo na mo hangtod karon. Ako ba nag-iisip nga, kanang, mura baghihimo ko niyang may dili, oy. Ako nanggihimo kay ang iyang expression of love is a serviceman. So magtuon ko nga mag-serve sa iya ha, para ma-feel niya nga love na ko siya. Ikatulo, okay? Affection and touch. Sincere and expressive love. Dala na lang. Affection and touch. Ito na ang hilig. Clingy ba? Ano bang hilig ka magtapad-tapad, hilig ka nga mag-hiccup. Kabalo mo ka ni Adto, naghaman niya ang mga tao nga uihan, ana. Pick up, igang kayo. Ay, agbay-agbay, tiguwang nataluod. Ano ba, di ba no? Kani ato uyab pa, bisag dumilian yun mag-uban. Hala, mag-uban yun. Mag-sibat-sibat yun, kaya mag-date-date. Niya ka nga libre na ka, di na noon, biyaan ang asawa. Kaya na yan, ba nimo, nagdali ta. Mag-iunana siya ba? Dula na ng mga touchy-touchy, wala na mga holding hands. Pero try to discover unsang love language sa imong partner. Kaya it could be, huwag mo siyang agbayan, huwag mo siyang i-hug, imo siyang gikapon, imo siyang itap yung shoulder, okay na siya, ana. That is his or her language. You have to discover. Okay? Affection and touch na language expressed by warm, touch or hug. This love language is just as it sounds. A warm hug, a kiss, a touch, or sexual intimacy sa mag-asawa make you feel most loved and wanted. That's why, kung wala na sa inyo, ha, mga mag-asawa, practice it more. Ibasin mo na gusto sa inyong mga asawa niya. Marikindal ang mga love. Okay? Sa mga wala pa nag-asawa, mga uyab-uyab pa, oy, pagpuyo mo. Pag-eskwela sa mugtarong, ay sa nang gunit-gunit o kamot, labi na sa ngit-ngit. Eskwela sa, ha? So, kato siyang award sa mag-asawa lang. Number 4, expression of love. Quality time. Love by your undivided attention. Give quality time. Mag-set yung time. Makamulang duha. Kami niya, ni namoy time kamira duha, yun na po'y time nga with family, with friends, with network. Ayawhin mo ang rason nga busy ka sa imong simbalay, nga wala ka naghatag og time sa imong pamilya. Munang usay ang imong pamilya, masuko na lang sa simbalay, kaya wala man kay time sa ilaha. So when we say quality time, we have this quality time with the Lord. That's why we have devotional, we have praise and worship atong personal because we love the Lord. But it is another story to have a quality time with our loved ones. And that's also a love language. Kung ga-practice mo nga once a week na agad may family time, family gathering, that's good. Kami ni Honey, hangtod karon na agad mi. Kung dili man galing may manggawa sa balay lang, mag-istoryahan na lang, mangaon lang, unsa ba anything, basta agad mi time, mag-get together, spending much time to our family.
Kaya nasabtan ako si Pastor Dingingon siya sa ko one time. Dili mong good pwedehan nga, mingon ta ba nga, busy ta as senior pastor, so nga, di ito tagag time mga itong mga anak. Dapat, we have to strike the balance. Busy ta sa ato ang ministry as pastor, but we too must have time, undivided attention, quality time for our children. Sa among duha ka anak, manang usahay, expensive ang among quality time. Kay, for us to tell them, nga dili yud, dili gani kompetensya ang ministry sa among love sa ilaha, kung asa mi mulakaw, kung out of the country mi, bisag gastos kay na siya, ginabit-bit yun namo na sila. It is in one way or another, our expression ba, that we love them, we value them, we treasure them because they are a special gift from the Lord. That's why quality time is very important. Last but not the least, sincere and expressive love. We can express it through giving of gifts. Diba? Napoy na istorya nga ba na ba? Kabalo siya ang love language. Siya nga, Ma'am Beth, ang sa imong love language, no? Kung simple ramang ko, basulti lang ko kay love you, niya, tagaan lang ko time, it's okay for me. Siya lisod kay akong asawa, Ma'am Beth, oy, kay ang love language, regalo. Malipay din yung asawa kung marigaluhan. Yung okay na doon itong mga simple nga regalo, mga branded pag you down ako. Ay, sana all. No, ang tanong ako po. Pero actually, partly so, ang love language ni Hanis ako is giving me gifts. Gitagahan dyan ko niya, regalo ka balo siya ba nga kanang, dili man yung ko actually materialistic nga person, dili man yung kayo ko, pwede ramang ko, dili dyan tagaan. Pero kabalo mo ko siya niya mag-enjoy ko ba kung ako yung mga gifts. That's why, karon nag-learn na pati si kuya, ang sa'yo mong gusto ma, ang sa'yo mong gusto regalo ma, bahala gamay lang na siya because kanang, ang price doesn't matter. Actually, it's not the thing that matters, it's the thought. Kanang nahuna-hunaan ka ba? Something makalipay sa usa ka tao. That's why that is expression of love by giving of gifts. Di ko mag-dwell kayo din ha, kayo basing ma-pressure ang mga bana. But what I want to say this morning is that, in closing, ang gugma mang yud ka ng atimanun, conscious effort to flourish it. Daghan na kayo nadunggan about sa gugma, pero sahay, kutob lang din ha ba? Wala kita nag-extra effort. So, karong kabuntagon as we learn what is the love language, different kinds of love language. Ato daw, itry evaluate ba? Asang man dito ang akong nahimu na? Number one, to nga point, sacrificial love. Of course, ang pinaka-ultimate, makahimu mag-yudana, is the Lord. But somehow, in our own little ways, I do believe we can practice sacrificial love. Sama sa kong gingon, sacrificial love is doing it without minding kung mabalusan ba ito or dili. It means discomfort in our part, painful in our part, but so be it. Basta ang outcome ni ini maayo. Sustaining love. Saan nga ang love sa atong family, sa husband and wife, sa atong children? Kay karong magong panahon na ba? Amo yung nasabtan, ang ginaguba gid sa kaaway, ang ginagira gid sa kaaway, pamilya. Gatanom siya og discord, gatanom siya og conflict, gatanom siya og misunderstanding, even some hate. Yung makasakit sa dughan ba nga? Because at the end of the day, bisag asa patamu abot, maamerika man, maasa man nga mga lugar, ang ato yung balikan at the end of the day, our family. Pero kung di takabulo mo preserve ani nga family tungod kay wala na tugihimo ang atong bahin, it is impossible to sustain this relationship. That's why we practice sustaining love by putting on some characteristic to be patient, to be forgiving, to be kind, not keeps record of wrongs, to always love regardless of, not minding that we are the one who suffers the most. It's okay. After all that, the Lord knows it. And He will reward what we deserve because we go extra mile. The third one is the sincere and expressive love. Love must be expressed. Love is not love. Whatever our language of love is, whatever our love language is, let us practice and be bold to show it because love is not love until we give it away. Dasa igsuon ka nang, tama na ka na sige na tagpaminaw. It's time to apply it.
Application is very important. Kay bisag kung sa pakanindot ang atong napaminawan, ganahan kay ta natandog ta, alamihan niya magwali oy. Pero kung dili nato siya na ma-apply, dili nato na siya mapahimuslan, wala gyud mahitabo sa atong kinabuhi. That's why this morning as we stand in our feet, this is our application. 3 magic words. Nayunganan ni atong buhaton. Kung mag-asawa mo, tapad mo. Pero kung wala yung mga asawa, kung naay mga anak, kamo po nang mag-grupo. Pero kung wala yung mga mama, yung papa, pero magsuon mo, kamo po nang mag-atubangay. Pero kung wala, yun, add to mo sa inyong mga network. Okay? Later na mo mag-gungkag-gungkag. And what shall we do then? Let us practice these 3 magic words. Kaya usay mo, muna mo siya, wala, missing link pa sa atang family. Kamo naman taas sa gitang area ng at fault sometimes. Let's say, I am sorry. Sorry, kung ikaw, anak, nakasabaan ka, tungod kay nakagihin mga di mga yun, ikaw, papa po, dumama na, sobra. Just say sorry. It will not demean our personality or our personality kung mga itag sorry. Wala'y mawala sa ato akong mag-sorry taoy. Instead, na healing. And after saying sa area nga na sorry ka, say thank you. Thank you for being a part of me. Thank you for understanding me. Thank you for loving me. Thank you for being a part of me. Ang ending way, Sophie, I love you. And I love you. Not because of, I love you because I love you. Say, come on. Ato mo sa inyong mga partner. Wala yung partner. Ato mo sa inyong mga eksuon or family. After which, ato mo sa inyong mga network. Masa man. Come on. Sige. As our musician will sing this song, let us apply this word. And let's just feel the presence of the Lord because the Holy Spirit is moving now. And He wants us to embrace the new love, a new kind of love that comes from Him. Come on! Network leaders, kung inyo nakita ngayon mga kauban, nag-inusara sila, birahan na lang, imuha silang part sa inyong core. Sige daw. Someone's always so.
His love will be